Happy Sunday! Happy Sunday. Happy Happy Sunday! Sunday. Hey! Happy. Hab-hab! O kay Domingo man, tagsar kay ni matol sa kong schedule nga wala ko'y trabaho sa adlawng Domingo. So karon mapasalamaton ta kay natagan tag time para makasimba, para sa pagbanding na pod sa atong pamilya. Ug labaw sa tanan sa pagpasalamat sa mga grasya nga gihatag niya diri sa atoa. Pero sa pagkakaron, ato pag yung anak ang atong mada, basin day pohon ang ato ng tibuok pamilya. Nindot ba gyud unta kayo nga tibuok mo nga pamilya nga magpadong sa simbahan. Pero basin day nga mahinahinay niya ug dawat ang relihiyon nga atong nadak-an. So sa pagkakaron, ang ato pa mga anak atong mada, atong giyahan ang atong anak kung kadiin ta nga nagdako ang simbahan. Kay sa pagkatinuod, isip usa ka katawhanon, dili mo jud nato malikayan nga makabuhat ta og sukwahi sa panudlo sa atong simbahan. Pero at least magdako siya nga sama sa ako nga nakaila sa atong langitnong amahan. Pero dili kalimod nga mingawn yun ngadto kaniya. Basta ang importante ra gyud natong timan-an ang choose the right